Ano? Oh! Sana mainom na po. Maguro man ta nag-inom gapon. Adi isa lagi ko, Pas ako, pas. Ang ahoy, pagurong pre. Sige, nagkasupo akong mama, bakit? Iinom. Sa asa na lang kumadto. Ano? Sige. Nangahay ko. Adi ko, pas ako. Sige, pre. Di matawhan na eh. Wala na sila mabuhat sa mabuhi ba eh. Kung hindi ko na nilabayon ba? Yung mga huy, mama malipay pa muli. Nakapita po mga huy. Pero puro naman lupay ako nakuha. Pero po sa unahan siguro, sinari to. Mura pa nilubigyan niya yung ba? Ay, lamat. Siguro ko ba yun? Siguro balik magsagi. Tingin sa ako. Pagkulian niya rin. Tirada niya. Lama dahil pag lamaton. Balihon lang si Nina. Oh shit! Anak. Nina. Selamat. Bang. Balik na ko ba? Oh no. Uy. Ay lamat di ko baligit ko ayo ba? Oh. Kasi ko anani bali na ako si Nina. Si baliho na pong shoot. Gago! Saro lumatong katan. Diba? Dan balin na ko tanan, Saro. Tay boy, lamat na gini ba? Balin na ko tanan. Tay, di na dito ka. Tay, usin mo dyan yung kuhan na yung balihon maka. Wala na salamat. Parang nga ako magyahapon ba? Ibali naman ako. Hindi na ako. Sure. Tanga eh. Ito bilaan eh. Sana lang kabalikan di. Na! Patay lamat na dyan. Oh no! Hinta mo naman ako pag-ulian eh. Sumigwa po tirada niya. Mata gibali na ako. I-shoot. Buo na siguro na ko itanan. Importante makauli ko. Oh shit! Ano? Ano di ko ba? Sorry, kung kaulian wala di ko si Nina ba? Tama. Nakagawas na dyan ko. Patay, lamat. Maayo ba? Pagawas, lagi ko pinumo. Ang bubutan na. Kira, tamay po nila. Uy, Cing, nagubo lagi na si Tanan. Dah, nagubo lagi si Tanan.